Salamat, Lord. Happy New Year! Naa gihapon nagakapundo kining taon kami nakasaulog gihapon ta. Salamat Ang apo. Kayo. Nga uban ang apo, naa sad ang mga kauban si Dudong Merlito. Happy New Year, naa sa cake. Wala mo ning cake, no? Asa kayo mangitag cake kay nani? Muni cake sa bukid. Nanawan niyo ko mga cake, oh. Pakita ni James ang cake. Oh, Happy New Year. Happy New Year. Oh, ganawan yung cake, oh. Isa'y magpa-order, ana. Order mo. Ako'y buhat. Simple lang. Cake bukid. Ganin ka malamig. Malipayon kay si James, oh. 2026 na guron. Salamat kita sa Ginoo. Ah, nga mo ang among apo, oh, langga. Ako asang anak nga ning uli gitawon nga ri gikan na Good City. Salamat intawon sa Ginoo. Nagsaulog intawon mi diri. Bisan pa man sa ka daghan sa mga bag hagin ug pa man duna pa may mga linog kanang hagin og dadto naa jud ka kanunay nagapanalipod ka namo ug naa ay nakasaulog gyapon kami, Lord God. Salamat sa kanunay, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ka, Diyos, sa walay katapusan. Ang aming pamilya, Lord, yung mga taong panalipod. Thank you, Lord, sa kanunay. Dalaygon ka sa kanunay, Lord God. Ipawan sa kanunay. Salamat sa kaninyo. Nagsunod kanunay sa akong mga video. Nagpadayon ta sa kanunay, sa panaguban. Kina akong gipangayo kaninyo. Ug daghan salamat and thank you for watching. Bye-bye. God bless.